Hi guys, manihapon ta. So nga akong panihapon karon kay dugay-dugay na kung wala kakaon ani. So nagluto ko sa kakap nga rice. Oo. Tapos nagluto ko og bulad. No? So nakoy duha ka bulad. Kay dugay na ko ka bulad. Taon na tapos nakoy duha ka itlog nga binuan. Tapos suka. So mahilig kay ko sa suka. So nagbuhat ko suka ako. So panag sili daghan. Tapos dili pwede nga sudah matubula dito na walay kape. So isa sa mga favorite na ko pula with coffee. So ang ginabuhat ko sa kanon ginabutan na ng kape tapos bulat. So ayan rin kaon. So guys, before tama kaon, share lang ako sa inyo mag-pray sa taas at pwede mong kaon tanong wala tayong prayer.